Maayong buntag mga bata, kumusta? Ako maayo, salamat sa Ginoo. Ako di ay si Teacher Jill o Maestra Hill. Ni ako karon para maghatag sa inyo sa 5 ka mga patingog. Nakabalo ba mo unsa ang mga 5 ka patingog mga bata? Mao kini siyang gitawag sa English nga vowels. Ang 5 ka patingog mao ang A, E, I, O, U. Atong balikon mga bata ug paminaw mo pag-ayo para makakaton mo. Balik ko na to pag-usab ang A, E, I, O, U. Akong paminawon gikan sa inyo mga bata. Sige. Ang Okay, very good. Karon, mas ato silang ila-ilahon pinaagi sa usa ka kanta. Mga bata, kahibalo mo og kanta sa tong-tong-tong pakitong-kitong? Okay, ang uban wala. Sige, sa wala na kahibalo, sabayin ninyo si Teacher Jill, manganta tang tanan. Pati tong nakahibalo sa tong-tong-tong pakitong-kitong. Andam na ba mo mga bata mo kanta? Hinay kaayo ang tingog. Kung andam na mo kanta, ingon lang nato nga andam na. Akong balikon pag-usab. Andam na ba mo mga bata mo kanta? Hinay kaayo, dili ko kadungog. Andam na ba mo mga bata mo kanta? Tuara, kusog na. Sige, magsugod na ta sa pagkanta. Gamit ang 5 ka patingog. A, E, I, O, U. Tong-tong-tong pakitong-kitong alimango sa dagat, malaki at masarap, mahirap ulihin sapagkat nangangagat. Balik ko na ito pag-usap. Tong-tong-tong pakitong-kitong alimango sa dagat, malaki at masarap, mahirap ulihin sapagkat nangangagat. Ganito na to ang patingog. A, tang-tang-tang pakatang-katang alamanga sa dagat,
mga bata, ang tong-tong-tong, pakitong-kitong, hinaot nga inyo kong nasabayan. Atong balikon pag-usab mga bata ang 5 ka patingog. Ang A, E, I, O, U. Daghang salamat sa pagpaminaw. Palihog, like, subscribe. Gracias, Jesus!